Kuya, balag mga mangga. Sa kauban ta. Ano na, dagma na! Lord, ikaw na'y bahala sa tanan. Be, pagdali diha. Namunga jud ang mangga na to, be. Oh, perting daghana jud bulak. Abig bulak, uy. Lami na kayo ni Biba. Kay ting init na ron. Siniguro, mulusot jud ni. La, tinuod, be! Chaming, raman siguro ka. Be, tarunga jud ispraya para mudaghan jud ang bunga. Okay, be, magsugod ako og spray. Ayan, nila mga magpapaoy. Sa'yo maning lakaw. Renz, magdali dira kay mga turata. Lah, tawag na kong kuya. Ay, salamat. Umanadyo ko. Kuya, muskwila ta. Untay balon. Renz, balag watay balon. Muskwila, magyapon ta. Basing kasaban ta nila mama ba? Kuya, gutom kayo kuya. Ulaw kayo sa akong classmate. Okay balon. Renz, ayaw ulaw-ulaw. Ang importante, natay ka ugmaon. Sige kuya, muskwila na lang ko. Kana mo'y maayo, Renz. Kuya, alanganin dyan ko muskwila wa. Sabi ay check sa eskwilaan. Ulaw kayo ay balon. Ay sos, ay kabala ka Renz. Ako rin bala. Kuya, natay kay balon dira kuya. Kuha kung saan ako ha. Wow! Salamat kuya! Tag-isa tabi! Oh, simuha ng isa rin so. Pagtarong eskwela ha? Okay kuya. Tara kuya. Tara na. Tara. Kuya, kung wala pa ni mangga, di ko eskwela. Basta ako, Renz. Tara na. Diya sa may bakilid agi kay madagma ka. Sa man taon pud ka oy. Ano na sa ubos pag-spray diya sa ibabaw? Ay, sa ibabaw dai be spray. Sa ibabaw i-spray ba ayaw diya sa ubos? Ang sagbot may mamunga ana. Abi na ko diri sa ubos. Be. Angyo lang ko be. Tabangi pug ko. Sakit mo ra kung tiil ba? Sakit kay ba? Wapo mong kain na ayaw guning balik, good. Sige. Pugson man gud ba bisag dili na kaya. Ay, maulagi na. Magsige pa magtrabaho, pugson man ang lawas. Magkakakubi. Dali. Ay gani lagta ka. Dali. Bugata ni mo oy. Daron. Ako na lay, gunit be, ako na lay tigkuan bomba. Dali, dito taso, asa man ta masugod? Dire, babong ka. Sige, babaw. Ako na tigkuan. Pag-inay, put, ayaw po sa bakilid, agi in town. Itulak ko dire. Itulak ko. Ginagawa mo? Tarong lagi. Ako na lay tigkuan be. Itulak ko. Ba? Be! Mga bata day, wato'y balon. Namoy gidangap ani ron. Uli asa to, ako rin bahala dire.
Sige, sige. Uli ko sa kato. Oh, sige. Dito, may balon. Sige, go. Ako na yung bahala diri. Kinay niya, ha? Oh, wait, problema. Ayaw lang sa bakilit, age. Sige, ato na ko. Oh, sige, sige. Kuya, diri na ta. Ulaw ka dito, oy. O sige, Renz, diri na ta. Ikaw na ta. Kuya, malag mga mangga. Sa kauban ta. Okay, Renz. Pa, skag mangga ramong balon. Yung kamit may eskwela. Renz, okay ra na, oy. Nya, mga to na ta. Tara. Renz! Goy! Renz! Kuya! Nakalakaw lagi yung mga estudyante na ko. Palikon ko to kung bana, basig maunsa to dito ah. Lord, ikaw na bahala sa tanan. Ganto sa yun ako ni tungod lang yun sa kong pamilya. Bik, kabalo lang ka. Kapoy na kayo manarbaw. Di pa lang ta pobre Di ko magaltos ba. Bik, pasensya na ka sa kong kabadlongon sa una. Wa pa ko nagpabadlong ba, di tamay ngunani ka pobre ron. May pewaan lang ko ni apil-apil ang motocross, oy. Mo lagi hinungdan ni sa ko ang kabalian sa kong tiil ba. Karon wala gid. Pero be, hindi ta mo pasagdan. Ginoo. Salamat. Napadyo ko'y gamayng kusog para maningkamot. Lord, hinaot unta nga makalusot ng bunga sa akong mangga para makahuas mi sa kalisod. Hala! Round up man ini akong natimpla. Patay yung mangga ni Ron. Oh shit! Ay, ate, malasa! Kasama kita. Uy, ang sam na kong bana. Naunsa mo ka, be? Unsay problema ba? Naunsa ka? Ano nilak man ka? Ano nilak man ka? Dili man pang bunga to akong natimpla, be. Pangsakbot! Round up! Unsa naman taon ka? Uy! Impasya ta sa financing, ali! Dito ka ba?